sa Ginoo. Muna nga bisan og dugay na ni sige na ning gimensahe apan pahinumdum lang gihapon kanatong tanan. Kaya ron gyud nga ato gyung pahinumduman ug unsa ang kabubuton sa Ginoo nga arangay natong buhaton diha sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Nag-ingon siya dire, mga igsoon wala nay kinahanglan nga ako magsulat pa kaninyo mga sinulat ni Apostol Pablo diri sa unang Tesalonica. Si Apostol Pablo ani mao ang nagasulat pinaagi diri sa iyang mga pahimangno kanato. Siya mga igsoon wala nay kinahanglan nga ako magsulat pa kaninyo kon kanus ang mahitabo kining mga butanga. Nagpahinumdum si Apostol Pablo kay ang mga kuan karon mga igsoon nakasayod na magudugon sa ang pulong sa Ginoo pero igo ratang nakadungog. Wala gyud nato ingon nga ato gyud hatagan pagtagad tungod kay kubari wala lang nato inabuhi sa atong kinabuhi ba ang mga pulong atong madunggan pinaagi sa mga mensahe diha sa mga alagad sa Ginoo. Muna nga gipahinumduman ta ingon siya nga ni nga wala na kuno makinahanglan nga magsulat pa kaninyo kon kanus mahitabo kining mga butanga. Tados nagingon kamo mismo kay kamo mismo nasayod kaayo nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa ka kawatan nga moabot sa gabi. Hallelujah. Nasayod na kuno ta nga ang pagbalik sa Ginoo ingon sa usa ka kawatan. Kay kung dili na ta magtagad gani sa pulong sa Ginoo makalitan gyud ta pagbalik sa Ginoo kay wala man nato hatagig tagad ang iyahang mga pulong. Manang ningon siya nga sama sa usa ka kawatan nga moabot sa gabi. Inig ingon sa mga tao nga malinawon ang tanan ug walay kabilinggan sa kalit moabot nila ang kalaglagan kay wala man sila magpakabana sa pulong sa Ginoo. Manang mas kalitan jud ta mga kaigsuonan kung dili ta manumbaling sa pulong sa Ginoo. Pirmi ta gipahinumduman pinaagi ni aning pulong sa Ginoo nga kinahanglan nga mangandam ta nigbalik sa atong buhi nga Dios. Unsaon man nato pagpangandam kung dili na nato hatagan og pagtagad ang pulong sa Ginoo. Nga bisan lang gani hatagan na nato gamay nga pagtagad kay aron inig abot sa kalaglagan dili sila makalikay niini kay ingon kini kasakit sa moabot sa babae nga nagbati. Mao na mga kaigsuonan ko des kanginan ang kaning babae bitaw nagbati di man ta kahibaw nga mao na nang adlaw nga kita nagbati na ning kalit ra man nagsagit mao gyapon ang pagbalik sa atong Ginoo nga kinahanglan sa wala pa siya mobalik mangandam na gyud ta. Unsaon man nato pagpangandam magsulod ta sa kabubuton sa Ginoo ug unsa ang iyang gisugo sa matag usa nato kung ginabuhi kinahanglan ato gayon lang tumanon. Munay giingon nga mangandam ta inigbalik sa atong buhi nga Dios kay ug wala tay kahibalo kaalam nga inikabog sa atong buhi nga Dios murag wala lang ta makalitan ta murag para sama sa kawatan nga miabot og kalit nga maabot ang kalaglagan dili ta makalikay nini kay ingon ini kasakit sa mo abot nga babae nga nagbati. Kalit ra na mga kaigsuonan ko dihas kanginan mo nagipahinumduman ta karon sa mga pulong nga mangandam gayud ta ug unsay angay natong buhaton. Ingon 14 apan kamo mga igsoon wala na magpuyo diha sa kangitngit. Mao di ini kung kita nga naa ta sa Ginoo mga kaigsuonan ko diha sa kanginan dili na ta magpuyo diha sa kangitngit. Kinahanglan naa ta sa kahayag. Busa dili na kamo hikalitan sa maong adlaw nga moabot ingon sa usa ka kawatan. Kung naa ta sa Ginoo mga kaigsuonan makaandam ta inangano makahibalo man ta unsay maayong buhaton inig abot sa Ginoo makaandam na ta sa angay natong buhaton ug uyon gyud siyang kabubuton dili na ta makalitan sama sa usa ka kawatan kuno ingon diri
Kay kamong tanan iya naman sa kahayag og iya sa adlaw. Hallelujah. Di makakita na ta og unsay ang natong buhaton. Mga igsuon kay wala naman ta magpuyo sa kangitngit, kanang magpuyo sa kangitngit kanang kuan ba nga iya sa kalibutan bisag unsay makita nato sa kalibutan kumo kay naata nagpuyo murag dili lang nato hatagan og tagad ang pulong sa Ginoo. Naalang gihapon ta sa mga dili maayo mga buhat, mga kasagaran, mga bisyo nga dili maayo nata sa kangit-ngit ana. Wala ta magsubay diha sa kahayag kay wala man nato tagig pagtagad ang pulong sa Ginoo, pagpahimangno sa matag usa ka nato. Unsaon man nato pagpangandam kung dili nato hatagan pagtagad ang pulong sa Dios. Mao na ang gipahinumduman, mahinumduman ta kanunay ning pulong sa Ginoo. Busa dili na kamo hikalitan sa maong adlaw nga moabot ingon sa usa ka kawatan kay kamong tanan iya naman sa kahayag ug iya sa adlaw. Una gi ingon diri sa pulong sa Ginoo. Kung naano ta sa kahayag, makapanandam ta sa angay natong buhaton o yun gyud sa kabubuton sa Ginoo. Makabuhat tag maayo kay naa naman ta sa kahayag. Dili naman ta magpatkatag lakaw kay wala naman ta diha sa kangit-ngit kun dili naa ta sa kahayag. Dili kita iya sa gabi o iya sa kangit-ngit. Wala naman ta diha. Mao na nga nanata sa kahayag makita na nato ug unsay angay natong buhaton nga mahimuot ka nato ang atong buhi nga Dios. Nahanglan ato yung hatagan pagtagad ang pagpahimangno sa pulong sa Ginoo diri sa balaang kasulatan nga sa dili pa moabot ang maong adlaw kinahanglan aduna tay pagpangandam. Sa nato pagbuhat sa pagpangandam, mga lagat sa Ginoo nga matinud-anon mga kaigsunan. Katong wala pa nagtinuod diha sa Ginoo, dili nato ingon nga ato lang tiyaw-tiyawan ang pagpangalagad sa Ginoo. Kay pagbalik sa Ginoo wala gyud tay kahibalo og unsay angay buhaton kay naman gihapon ta sa kangit-ngit. Pero og nanata sa kahayag makita naman nato ang tanan. So nag-ingon siya dire, busa dili kita mga tulog sama sa uban kun dili magtukaw og mangandam, magmaugdang kita, magtukaw sa may buhaton sa angay pagtukaw. Kinahanglan kanunay kay pagbasa sa pulong sa Ginoo, pagpangandam aron makahibalo kag unsay angay buhaton mo na ingon niya pagtukaw. Magtukaw ta sa angay natong buhaton ayon gyud sa kabubuton sa Ginoo. Magmaugdang kita. Kay kasagaran ang mga tao matulog sa gabi og sa gabi usab sila maghubog-hubog o mga bisyo na mga kaigsuonan kudas kanginan. Dili lang yun hatagan og pagtagad ang pulong sa Ginoo para sa gabi ista sa patinay daghan yun ang mga nagkuan disco nawa ko'y mahimo kay ila man pong babuot lagi to sakop sa balay ingnan man ako nga ayaw mo pag-adto mga tumigit sila panula ko'y mahimo basta kay gisultihan sila nga dili na naangayan duulon pa tungod kay mga kahilayan bisyo nga dili maayo at ubangan sa Ginoo. Munang pahinumduman dili maminaw wa ko'y mahimo basta ang pulong sa Ginoo nagpahinumdum nga dili gayud angayan buhaton ng mga bisyuha. Apan kay kita iya naman sa adlaw angay kita magmaugdang na ta dili na ingon nga magpatuyang pata sa itong mga hunahuna mga dili maayo at ubangan sa Ginoo. Kani bisyo man kani paghubog-hubog bisyo na kanang pag adtog mga kahilayan unsa pa dinha daghan man ang dili angayan tubang sa Ginoo kanang iya sa kangit-ngit daghan mga buhat nga iya sa kangit-ngit masayad ta ana kay mga dili man gyud na maayo una nga og badlungon ang dili maminaw saan ta magdili maminaw basta gipahimangnuan nga dili angayan ng mga buhata nahanglan magmaugdang nga pagtubo sa paghigugma himuon natong sama sa katamaya nga panalipod sa dughan ug ang atong paglaom o kaluwasan maglaom gyud ta nga aduna tay paglaom mao ang kaluwasan kay ug dili na nato biyaan ng mga bisyo nga dili maayo na wala gyud tay mahimo di ta maabot dihang dapita kay mawala man nato atong kuan mga pulo nga atong hitamnan pero tagal magpud karon nga nagkuan nga nakahibalo sa Ginoo pero wala lagi buhata tungod kay naa pa man sila sa kangit-ngit wala pa man yun nila ihatagig pagtagad ang pulong sa Ginoo
nga mao ang panalipod o paglaom sa kaluwasan ingon nga puthaw. Ang kaluwasan ingon nga puthaw kalo na nalipod sa ulo. Muna nga ang kaluwasan kung dili nato naatagan pagtagad dili gayud na maga-penetrate sa atong kinabuhi pinaagi sa pulong sa Ginoo. Kay kina makabaton lang ta tanan man ta mga kaigsuonan giluwas na sa Ginoo pero ato lang yung atimanan ang kaluwasan nga gipilri nato sa Ginoo ang iyang gihatag diri ka nato pero og dili nato hatagan pagtagad pinaagi sa mga dili maayong mga buhat dili gid na magpabilin sa atong nanog kasing-kasing kaya wa man lang gani mo hatagig pagtagad ang pulong sa Ginoo. Munang kanunay siya nagpahimangno kanato pinaagi sa pulong nga gihatag niya diri sa balang kasulatan. Ang Dios wala magpili kanato aron kita iyang silutan. Hallelujah. Wala magpili ang Ginoo aron kita iyang silutan kundi aron maluwas pinaagi sa atong Ginoong Kristo. Mao na bitaw mga kaigsunan ko des kanginan nga nagpakamatay si Jesus dito sa krus tungod og alang siya ang paghigugma kanato gihatag ni siya sa iyang amahan aron sa pagluwas kanatong tanan. Kay ang Dios wala magpili kanato aron kita iyang silutan kundi aron maluwas pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Nya nganong dili man nato hatagan og pagtagad nga kung kita badlungon pinaagi sa pulong sa Ginoo murag wala raman sa atong hunahuna kana daing pagbadlo nga dili angayan ana diha kay mga dili maayong mga buhat usag yun diha sa di na ko ituglain sakop sa mong panimalay naagyo dinha pero dili man gid sila maminaw kung man nag-istoryahan pero dili gid sila maminaw na wala koy mahimo. Muna nga ang Dios na lang ang mag-igo kung mamuhat sa ilang kasing-kasing na basta gisultihan sila sa mga pulong pinaagi diri sa kasulatan. Ang Dios wala magpili kanato aron kita iyang silutan kundi aron maluwas pinaagi sa atong Ginoo si Kristo. Hallelujah. Pagkadakong gugma sa atong Ginoo. Ipakamatyan kanya dito sa krus tungod sa iyang dakong gugma diri kanato aron pinaagi kaniya makabaton kita og kaluwasan. Ang Dios dako og gugma diri kanato apan dili siya buot na ang tanan mga laglag kun dili ang gusto niya nga makabaton kita ginibuhing walay katapusan. Pagkamatay siya alang kanato aron kita magpuyo uban kaniya. Pangamatyan ta niya tungod sa iyang dakong gugma diri kanato aron si alang kita magpuyo uban kaniya buhi kita o patay inigbalik niya basta anaa ta sa iyahang presensya kanunay ta magsunod sa iyang kabubuton aduna kinait kita ipaglaom nagiingon diri nga kinahanglan magsunod kita sa kabubuton sa Ginoo magpuyo uban kaniya buhi kita o patay inigbalik niya aduna kitay paglaom kung anaa ta kanunay sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Tungod ni